pagdumala sa liderato ni Governor Bambi Imano sa pakigbatok sa COVID-19, matawag nga labihan ka epektibo. Ehemplo ni ini mao ang mga piniriso sa Misamis Oriental Provincial Jail ug Rehabilitation Facility. Nga sukad mibuto ang pandemya, isa o duha lamang ang nataptan sa COVID-19 kung itandi sa mga prisuhan sa kasikbit nga syudad nga mikaylap ug nagtakod-takod sa ubang piniriso. Karong panahona, mas hingpit nga giprotektahan ni Governor Bambi ang tanang inmates human 300 kanila ang gibakunahan na. Niadtong adlawng Lunes, Agosto 2, 2021, ubos sa A2 ug A3 levels nga prioritization framework nga gilangkuban sa mga senior citizens ug mga dunay comorbidities o gipangbati sa panlawas, gilakip ang mga piniriso kun diin ilang nadawat ang Johnson & Johnson's vaccines nga giilang-alang sa eligible population ubos sa maong level labi na usa ka dose lamang ang pagtupok niini. Gipaabot nga mensahe sa tanang persons deprived of liberty kon PDLs ngadto kang Governor Bambi Imano ug sa tibok puwersa sa Provincial IATF nga sukad sa pagsugod sa pandemya wala sila napasagdan sulod sa bilangguan. Gani ang pagbabakuna sa mga inmates mao'y usa sa pagpamatuod sa nag-unang prioridad sa amahan sa lalawigan nga masiguro sabang ilang maayong panlawas. Mipadayag ang duha ka binilanggo sa ilang gibati ug pasalamat ngadto kay Governor Bambi. Para sa mga isip mga piniriso, dako mig kalipay nga nabakunahan mi nga gitagaan mig bili sa gobyerno. Duna sab kanila nga dako gayud ang pagtuo nga tungod sa pagpabakuna, mahimo kining sama sa usa ka self-defense aron mabatukan ang COVID-19. Sa susamang rason wala sila nagduha-duha sa pagpabakuna ug suportado ang gobyerno niining maong kampanya. So kayo magpasalamat kay self-defense sa mga kaugalingon na di kay kayo sa mga COVID-19. Anong pasalamat sa iya. Luyo sa giatubang nga dakong hagi tungod sa COVID-19 nga anaa paghihapon sa kasamtangan. Nagsilbing inspirasyon ni Governor Bambi kauban ang PIATF team ang katawhan nga dunay kasing-kasing aron mulambigit og paluyuhan ang iyang mga tinguha gumikan dako og kahimuan ang kooperasyon sa tanan nga maugayod kini ang gihingusgan sa Kapitolyo Probinsyal. Tinguha sab sa administrasyong Imano nga ilang mas mapatuman pa ang safety health protocols lakip na ang paspas. Sakto epektibo nga vaccination rollout process alang sa kaluwasan sa katawhan sa lalawigan. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lambor Regian, Amor May Guy. Alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.